Sakay ko balsa. Pila may hakot mo nino? Pila may hakot mo ni? Suhol. Pakjaw. Liko. Kani ha pa makapunta ka ni Ginakotay? Live ba to kani ha? Ha? Mau ma dyan ang pahuway ka? Oo. Ako Japan. Hi, na hi. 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 Mo ni karaan ka dyan rin bas. Ginagawa mo. Mga legend ni rin barangay bas. Bata pa man yung kabaw no? Bata mo. Mapila pa may edad ani? Oo, kapit. Doon na lang. Asa mo yung bata? Kana, Huwag ni. manghod. Ha? Manghod na. Ay, magwag. Tumbadje. Tama ka to. Tumbadje. Oo. Larinig ako. Duruhara. Ano ni kiino ni? Ang bata ka. Yang bata ni. Kiino ni. Tayo nga. Sabi daw. Junji. Ha? Junji. Hindi. Ako. Ikaw? Jode man tong magwang. Junji de kay. Di de mo Judy. Ako mo rando ha? Kuan. Sila kami tanan nanguli man. Unang ulit no? Abi ko. Wa man ka natiguang. Ha? Wa ka natiguang. Check ha? Puro bujag. Pe. Pe. Lunes bisa ron. Lunes no? Ha? Lunes ron. Lunes. Oh. Pe. Puro bujag. Kisa yung toko dire. Ha? Toko dire kisa man. Buhaton ko nun ito yung kuwan ka na ad. Aw ad. Aw ijan ni. Oh. Ad baboy. Bitaw. Sus maning. Amas yun ron. Na dito, nilabda na to. Oh, hinap dyan. Ah. So kayo ikaw masud. Ah, di. Junji ko. Si Junji, Hindi ka. buutan ka dyan mong kabaw eh. Ha? Buutan ka dyan. Jay. Okay. Sitiano. Oh, Ini aw di pagkapon. oh. Ang sa una. Ay, tiri ka kabaw. Nanginti. Wa mo ko kay baw lagi. Oo. Hindi ko kay katong dili ka. Sige kung na panguan og buntag mga kabaw. Daga laging Nakasugag kabaw din na halin. oh, sobra nag mga 200 taleron, 200. 200 sa gikan pagpamaligya. Gikan pagsugod og pamalit. Pila may edad nimo malit ka kabaw? Murag 60 to. Sa isinta mo edad. Oh, Pila edad nimo deron? 75 naman. Maguwang ni kang mama di. Ora mangurag ko kadung mami. Kapag kaulitaw na ako, murag 16. Sa may sikreto sa imong kuan nga hing abot man kanang idarang aron taasa unja. Pirti man kadyo pang laksiha. Unja ang atong inistoryahan sa unang panahon hantod karon mao gyapon. Wa na usab kanang sininggitay ra gyapon. Mo istorya ta sininggitay ra gyapon. Abi ko sityo delika. Kaya yung ang bata, gusto. Wag kita ang bata. Wow, kita. Palit ba dyan gabi niya? Ipainom mo ng tiyo din. Tuba. Si nangama to. Oo. Ya, namas tiyo di tay. Sabi ka pa niya. Diyan man kuno. Ah. Na, Daghan. oh. May bata may dyan pikuto ng mata. Mm. Ba, oh. Nakalimut naman ko dun. Ya, dagan nga akong mga kauban lante. Dagan na nga kuhan tabo oy, mga matay na. Oh. Manghud ka dun na ako sa atong kuhan. Krito ba? Kay kana mang sig kuan usa ka buhol ba nga hinamis. No. Oh. Usa ka buhol hinamis. Oh. Ya, ulitaw. Ga, no ikot mo na inyong kamahuran. No. Matay nagdaan na maghinamis. Nagdaan na hinamis. Ako ko ang video kay si no ting. Wa man gyud na usab mo gyud. Inana mo gyud si Jasa unang karon mo gapon.
ko ang sikreto ani di lang ko mangutan pero kay bawo ko kanang pag-inom og bahal. Ako. No. Eh, Kay kuan ba dyan itong trabaho mga bugat ba dyan? Daro, sapil. Sa una, dahil sa nahinadya ko na masikon, hindi yung sa una. Uy. Luhar may kataon, kaninom mo. Kalo kalpat. Tanduay. Magpakoy. Tanduay. Basta way. Karon, di ka na to. Karon. Suba na naman ka. Suba mo. Daghang ka mga si atong mga kanang taga barangay ba. Nang limpadas lagjo nga makakita sila ninyo nga uy mao mo na sino ikot. Pagnitan si Gigi makakita ni malugay Gigi wala kita kanino. Lugay na ka dyan, itan. Makita, uy, ahong maning ujuan. Uy, ahong maning amahan. Ano ba? Takong tabang maning. Abi ni mo. No, sige, sige no. Abi ni mo. Wala ka nagbudbud ron. Nawaning, wala nagbudbud. Goodness. Munar ka na kumirkulis. Abi ni mo. Adto sa bata pa ko. Suroy. May limit mo dyan. Oo. Kantong ahon yung kang istorya kanto si. Kana sisa, kung yung kubanan na mo. Kuray. Nangulitaw dyan, wasog ta. Wasig na. Oo. Na. May istorya, masyod nita karon. Natala mo na sindal tayo. Kamu kalimut. Pero napagya ang amo na siya. Inday, ana. Siya karon. Why do I try? Why do I try? Kusog po mo mamayli sa una. Kusog pero ang mga kauban. Ang Why narap ko do niya sa I try? kanan inanan siya gawas. Inom. Sige po kagwi kasi mga maganahan ni mong mga dalaga. Ako magsige pa kong kuan kana na pandanin na yung mga baga nga. Kuha ka dyan, sika dyan para madaghan ako sumir. Lupig pa, Hindi man ka bakak na ako. lupig pa nangahintig kabaw atong kalakiha. Ugod, Dito. para nga ang mga bisita kada mamalihay ba? Mudugok na dyan. Dugog. Tawag sa kalaki no. Sige, kuan, sige announce you, sige announce you. Oh. Ako po inom mga, ano mga, kuan, kawan, at yung sa Oh. doon, abot dito. Uy, at yung puliki ka na raw ba mga Nakaila ko nimo mano. Kuan, titing. Oh, pero tinod pa nga na to. Kisa mo si tinod pa nga na to. Atilan o Loswigro. Y Junior. Y Junior. Kisa may Junior rin Diyos magsuon. Nobalo. Sinuikon. Sinuponsing. Muwing. Kamagbuangan to no. Kanang imong ingon wa ko kita na. Wa nakakita na. Wa nakita. Kamura kay Kanto si manaping kay wa ko kakita. mga kamo mga kuan sa una mga suon mo muna mo. Na asawa na ako yung tiya. Tiya, Na, Tiya Carol, Carolina ito. mga Balduisa, mga nagka-pares po mo nga kuan ba? Mga sabaan ba? Mga aligrihon ba? Kamo jud. Nakaangkon mo duha ka buok anak. Si Aloha o si Nala unsa mulakaw me. Sige. Daghang kay salamat sa Salamat po. pakikinabi ahintim Naka- ni kagkabaw. Naka Unsa may mong kaistorya karong hapuna? Nagakita ta nga basto pa ka Mga po kong salamat nga Oh. naka mao na personal nga ikaw na si Junji kay wa na po ko kakita kaila. lugan na Oh. kadyo. Idol ka jud kanaho. Oo. Kamo mga Loswigro idol ka jud naho kay partig panginabuhi. Grabe pangumah maato. Subong So, ka. tanan. Aho mga suki. Basta wa yung area. Nahala unja Sige, unja na Majong- magusog tag istorya ka na. kanang naay bahal. Maron. kanang naay bahal. Oh. Hala,
Oh, dili. kay naro ba kay trabaho? Oh, Si- pero dili ganon. Ah. Aho, O sa kabul. kana sa kabol dugay man ikadyo na. Ah. Pero man lagi naghudto nimo. Mao, ijarok. Sige, unsa imong kabaw butan ka dyan. Nahala, Oh, sige. majong hapon Hapon. o majong Lunes Santo.